Kay murag kita bukas apa? Bangun na diha ba? Uy. Oh. Bangun na diha. Ang ngindo diri yo. Saan ka? Ikaw sa panginoon na. Mulakaw ko ba? Mulakaw ko. Anong sige ra man kagunit og cellphone, di man kakabiya na imong cellphone. Wala ka madto. Siya panugo. Anong bago na mag-password po na imong cellphone? Sige. Wala bagong password ay. Nakausa ko. Ikaw niya, pangindlo dire oh. Ipusa ng higdanan diha. Okay. Antay na akong asawa diha ha. Bisan kinsa nga lalaki ayog pasudla. Unay mo sulod dira ha. Daman na imong kwan, matus ako sa kwan. Matingig. Ha? Oh. Sirado man. Kaya ni. Uy! Kaon ang gurong bayanan eh. Te! Brete be! Te! Te! Brete be! Ay kanon dati? Ngakan ti ka ba? Nga pa man? Nga pa? Nga pa? Asigo na kayo kanon ba? Ngakan ti ka? Ay, napa ay. Ang kukuya niya. Napa lagi. Atay ko siguro eh. Eh. Tawas na dito ba? Ito kay sumbong ti kasi mo kuya. Nagsunod-sunod ka dali. Sa dito ba? Yan na ko. Ay, gawas na lagi. Gawas na ba? Naguro kay something te. Diyan lang ka ba? Naguro kay kadit. Diyan lang ka. Sunod-sunod dali. Ay, tao dati? Ay, saan ba? Yung kayong kuhan. Bukan, putan eh. Angon mo ko eh. Kaya, bilisan akong pusilti ha. Oh. Asa mas jongki magbilin mo niyang pusil dire? Please. Uy. Riba. Riba. Ay! Ha? Ano kayong kay kasabi? Napagitig buhat ka na niling pataba. Asa des gongki? Hindi ka man tumalibang daw siya. Hindi draman niya ning kuan dia sa gawas. Ha? Atang bataan. Malibang pagari daw no. Malibang ba? Ngayon siya, ibili niya na. Pwede yung lagitan dito. Tira dyan putan be. Ayaw ba kay igang kaayo? Si Rantina ba? Di lang nagsalagi kay. Sirat ani mana dili? Rantina. Uy, kayo. Mana ka dito? Di pa, di na ka mo balik. Uy, kayo. Balik sa dito ba? Patong dito na tiwas. Uy, na ka. Haliki sa to dito. Ikaw ba? Bisa dili. Haliki sa to dito ba? Ba. Luta mo to. Hmm?
Suka ko. Sumbaga ba? Sulod sa dito, sulod ko kay magwa ko gampol sa gawas. Ha? Sulod sa dito, maigda sa dito, kay dito tikay luton. Dali. Sulod sa dito. Dali dia. Tara sabay ta. Asa? Sa amo, tara sabay ta. Sa cellphone na bilin ba? Bakit ang dito itong conversation doon dito? Sa ito pahabot mo dali. Tago sa diha, tago. Balik ako. Balik ako ba na? Balik ako. Saan sa uli? Wala, oy. Ha? Wala, magod. Bakit di akong tiil ba? Patil po. Ay, kay Surya ba? Kaya di akong tiil, no? Sabi ko sabi. Hindi sabi. Iluton di ka ba? Iluton di ka, no? Asa man ka? Kay murag gitaguan sa apa. Oy, masaktan na si umba na oh. Sana yung baba na sunod, dalabi ang bukuan. Pantok ra di ay. Balik pa! Ang pakikanda mo! Hindi kayo ilabot ninyo!